Oh, kita mo, galing nag-apok sa toilet sa kakawihan, no? Oo, basi mga sapat-sapat inahapro ay kung madlok sila, Premiloy. Sipa ko ganing leon. Sige, nagkakiyong palibot. Ano yan? Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Nice yaga, Showtime Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Nice Yaga Channel, Blind Drama. Tagsang ASFM 106.9. Kagkaroon, suguro na naton ang pagharaka. Kinanglan nga, makakadto ako sa balay nila ni Predoming. O animal gini si Predoming mo. Nakuha niya nagali ang kwarta nga nagalin sa party list. Huwag siya nagambal sa akon. Lapit na lang ko sa balay nila. Huwag pa siguro ka mata mo. Ara, adlaw na ni. Gaginahod na ganit tao sa palibot. Oh, nakatsimpogid man ko ba? Ay, hindi, kami katsimpo. Ano na balay nila? Animal ka, Predoming. Kwaon ko gina sa imo. Kay kinahanglan ko ang kwarta nga ina nga naging kuha mo. Kung hindi ka karong magwagubong ko ng pertahan nyo, tuktukon ko ni sang mabaskog ang pertahan nila. Tuktukon ko na. Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy ang sang kasadya. Puno sang paglaong kagug mga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama. Uy, hindi. Adlaw na gali. Kinatingala ko ba nga kagahod na sa sagwa. Adlaw na gali. Naburawan ko ba? Naburawan, gida ko. Prito ba? Oh, itlog ni John Roy. Nakibot ako sino ato. Prito ba? Ay, hindi. Prito ba? Si Prealbido ina. Kabas ko sa panutok ya. Di ba? Daw maguba ang pertahan sa balay ko. Oo, hindi. Di ba ka-ari mo ay makita bugid karon sa akon. Magwa ako. Kinangan, ay hatag mo kinapridomay. Ang kay Peter. Kay Jan. Oo, hindi. Gin-English pa ang halan ni Pedro ni Juan. Ihatag mo kinapridomay. Nawakal pa siya sa kwa. Kibuton ko siya. Kinanglan nga ihatag mo, gate. Kay ko rin day, kupuon ko niyang pertahan mo. Kubabe. Pre. Ara ka tagali, pre. Ay, pro. May sala ka din sa akong pre mo. Kaya ano na ba na sila ko si Bo, pre Alviro? May nagsukit sa akong pre. Nga ano ina? Nga nakuha mo na gali ko, no? Kasi doon naman na nasugit sa ibo, kag anong nakuha ko? Ang kwarta. Alibal ka, Pralbito. Kita mo na kingaupod gana kita to sa barangay hall. Ara kita sa gwa nga duwa, hindi bala. Wala kita kasulod sa barangay hall, kay tugod gutok to. Ano ko man ibo yaman?
Nakita mo nga gindaho sa ako now? Hindi na niya pre-doming. Dutay pa ko malipat. Hindi na niya pre-doming. Kaya mga marites na nga nagsugit sa akon nga nakuha mo na gali. Sino na ka marites? Kilala mo na ko sino nga marites diri sa barangay na siyaga. At di ba? Di ang ko na to? Ang kwarta nga hara sa imo. Ang Ang premyo? Hindi. Di magali? Ang sa jingle? Hindi. Hindi. Di magali? Hindi na niya mo. Ang kwarta nga nagali sa partilis nga ginhatag. Nga gilista mong pangalan ko. Aha. Nakabalo ka na? Oo, pre Domeng. Hindi na napagtaguwa, pre. Ihatag na nasa akong para mahayway lang tanga duwa. Aring sin mo, ihatag ko na. Pero ano? Ihatag mo ba ang sin ko, gaginhulam mo pag paulit ha? May kabay sin ginpahulam ta ka sin. Pero basta ihatag lang ang sin ko. Kaya ihatag ko man ang sin mo. Ay, may problema. Are, ito pupunpo kinapertahan ko, animal ka. Are, sin mo. Dudulok-dulok ka. Sin mo lang na ang nagaling sa party list. Kaya mo lang na pangatag. Kaya mo lang nangatagay nila. Arang sin mo. Ay, salamat. At hindi na sin ko. Dali sin ko nga ginhula po. Aring sin mo. Uy, sapat ka. Agakon sin nga gindaho sin mo. Amo man ang sin nga ginbalik mo. Di, pagusto lang kuya. Importante nabalik mo sa akon. Sige. Dira ka na, pre. Mahiyo na kayo nag-ataganay ta. Dira ka na kay mamati pa ko sa ISFM. Sapat. Ay, nakaliguwagin ban kami si Predumeng. Ay, sa kay Kuya Hilda Gili, mahayol na kapag pumati si mo. Ay, gintamyaw, yung isuto rin dyan kay si Lolo Albino, kay si Lolo Duming sa Nagligay Domingo. Kung magpamati ka rin ka mo sa ISFM. Yari na ang wakla, aburrido. Nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabot sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga-ari na ang pispis, nga maya nagalupad, nagakanta-kanta, kay si tikling wala na sing mata. Uy, Lo, saan din ka naman nagkanto, Lo? Ay, dito ko nagkanto sa, akong chicks. Ay, katigulang na si mo, mang chicks ka pa? Hikay ka naging sa ako daw? Naging si Lulu mo gatabaan ka gwapo, o ba hikay ka pa? Grabe ka, Lo ba? Tilo, boss naman pensyon mo, no? Okay, dapat magbuot ka gawa sa pensyon ko, dapat sibo ko ginatagaw. Amo gani, Lo. Ikaw ba, Lo, mga aki gagagadayo na, Lo? Siyempre, mag-aki ko yadayan ko, siyempre, ginahilabtan mo ko, bo. Wala ko ginahilabtan, Lo, Ti, Lo, sino naman ang imo nga pangaloyagan? Siyempre, babae, nagalagbad lalaki. Wah, ikaw Lo, nagatigulang ka na, nagapilosopo ka pa mo. Ikaw bala, pero hindi ka ba nag-abos sa dulo mo? Ay, tigulang na ako, basi ko mapatay ako, gabaan ko ikaw. Ikaw bala, Lo, ginanahugan ko man ang ikaw, Lo. Di, Lo, pila sa mong kababayang imo nga ginapurmahan, Lo. Aki, basta, siya bapalaan mo na nagari, abaw. Isugid na lang balasakon, Lo, kung pila ka bilog ang mga ginapangulegan ng babae. Damo, pila gani, Lo. Damo gani. Sige na lang gani, Lo, damo, wala na tamay mahimuda, kay damo. Sige na, Lo, kay maluto ka na isang aton nga panyapon, Lo, kay siyempre mapuli ka man di kag makaon. Kaya pa ba sa badka, bo, lain man ko yung kaon ko sa pagkato ko sa ako mga chicks. Anong ginkaon mo, Lo, haw?
Basta, pati pagkaon ya, tukik-tukik mo pa. Lulo? Mayarang na tao, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula. Oryong para sa imo! Benagagwa saya kamot nga daw. Hindi, nagabaga. Gusto ko maigo ko sa naguro mo dito sa ilyong man. Sa ilyong, tuntong ilyong na nagano sa nagong tunto to. Hoy, pangid! Sige, magdalagan-dalagan ka. Kung hindi ka maigo, swerte mo. Ilyong! Dito sa ilyong din tunto man. Dado mo sa ilyong at tigulan to man. Tunto ay. Mangihi na ako dali. Ito hindi lagi magwanta. Ara na, nagagawa na. Ba, hindi. Ang batukan sa ihi ko, nagkakalayo. Ano nangihi ko man? Gasolina? Di ba nang ko nag-inom sa kung ano nga makapakalayo sa ihi ko? Hindi ko ginabi mo kung gano'n pagwa. Nagadamo na ginang kalayo ho. Hala. Basi masunog ng kagulangan. Kadelikado sige. May nagakadlaw sa unahan. Hindi ba siya mo ng tag-iya sa gasolinahan? To, nagkalayong palibot to. Buligi ko to. Tawag to na yung bumbiro to. Sino kata? Ako to si Eleuterio to. Di maggiba bla. Taga-barangay na siyaga. May kinahanglan ko dito. Galing nagkalayo dito palibot to. Hala to, agad ako ng kalayo to. Ano kata? Ano kata? Babato ko si mo to. What? Bato? To. Pwede mo ko mabuligan. Kinanglan bakalin ko dito. Kanami siya mo na. Huwag ka malog ini. Anong tululugan ko na da? Ay, alam. Huwag ka na karundulugan Huwag ka na maksay mo? Upot ka na lang sa akon sa barangay na siyaga. Dali na. Isugo ako para patsyan ka. Gali. Kinanglan, makabato ako. Unat-unatun kong lawas ko para madlok sa sakon. Ay, abi mo, bisa na mo ng edad ko. Hindi ko kabato siya ba? Kita mo niya. Wow! Lawas mo ka naman, Grabe pag-higay sa kon. Karon, unahan ko ikaw. Grabe, may siya maigo sa sumbag ko. Ako naman. Hinaglan, malupat-lupat ko. May ako, kuya. Dalaganon ta ka. Diyos ko, wala ko doon maigo, pero di tayo nang kumaigo sa mga kahoy nga nagatinupa sa akon. Hindi, kadasig siya maghulang. Paano ko siya mapalapitan man? Bawat ka sa kon, lo. Otot ko sa Joshua. Sino at Joshua? Joshua bla? Otot pa sa Joshua? Joshua lagalag. Bala ka na. Basta importante, makapanagyo ko yan siya. Hindi, kadasig siya pulagon. Hindi nagakalatumba ang mga kahoy sa palibot. Hindi, kagamay nga tao, pero kadasig. Kapoy ka na ta. Kapoy ka. Kapoy na ko. Babaw ba? Kapoy na gid ko ya. Sigurado ka gid ha. Bahala na niya. Nagasalig man ko sa ginhatag sa ako ni Diwin nga gahom. Ari pa sa ako ng bato nga puti na naghalin sa isla puting bato. Para sa boy, nagkaganon ko siya sumbagog ang sipaon.
Di man! Yay! Nagdaog ako. Wow. Tungod mas dako ako sang sa imo. Atagan ko ikaw sang tsansa. Sige, atake. Kay madepensa ako. Matake ko siya. Pero, gusto na. Balan ko na. Karon, matake ko siya pero pag sumbag sa akon, hindi ko magpadayon. Ari na. Karon. Ari sipa. Ay, bakit? Ay! Pwede, matumban siya. Malikaw ako. Wow! Witi. Hari naman siya. Mayo kay buhi. Pagka mo nga dua. Ay, oo, baladiwen. Patson, Napasalamat. Mayo man gani kay buhi ka pa Premiloy, no? Oh, may gani kay buhay ka pa sa lagyo ka, buhay ka pa. Ay, siyempre, may mga kontraman ko bala Premiloy. Oh. Hindi ka mo magkabalaga. Kay kung gusto nyo na magpauli, papauliun ko ka mo. Hindi ko magpuli kung hindi ko makuha ang bulong. Kinahanglan, makuha na mo ng bulong ngay na para kay Basyang. Gusto na mo na mag-ayos siya. Doon sa mga piho ba? Bibuguro ko na din ka kita. Bintagaan mo na kami gahom tapos kontra-kontrahon mo kami. Hiway na tada dugang nga gahom. May ara ako ihatag sa inyo nga dua kay mapilit ka mo. Tanaw naton kung masarangan ninyo ang mga kaaway nga mag-abot. Aba. Sige, kaya na namon niya. Plastar. Ari ang bayong ihatag ko sa inyo. Nabay kontres na una mo? Ano gani naman? Kuan bla. Tira o bayong. Ari, sa sulod sige, ara ang tanan ninyong armas. Pero kung gusto ninyo nga makuha ina, isuok nyo lang dira ang inyo kamot. Kung siling ko uton ta Premiloy. Sige lang. Si Prilyo lang pakuuton ko. Lalo ko sa sulod kung nanunda sulod na. Basi may sapat na sa sulod, ikaw lang Premiloy kuot. Hindi ka mo magpaminsan sang kung ano. Kay makabulig ina sa inyo. Ang tanan nga armas, kag panaming ara dira. Sigurado ka, ha? Witi. Sigurado ka? Oo. 100% sigurado ako. Hindi battery sa cellphone ba? Sige, lagtawon te. Ari nang bayong. Iyatan ko na. Pagkainit pa de. Ano? Nasa pagkainit. Kainit. Ginbuyaan mo pa. Paramiloy ko ha? Kwa? Ikaw bikuha diwen? Hindi gani magkuha si Lolo Ilyong kainit. Ako pa. Hindi, nasi mo man na nagalit. Oo. Pero kay nauyatan na ina, dapat ikaw gid ang makuha. Kung isog ka Premiloy ko ha? Para kwa, Lolo Miloy. Kwaon? Kwaon ko na lang ha. Para nga kung may dako nga gahom, asa ako na na. Ate, sige, kwaon ko. Ano na? Kwa ko na. Ba, hindi. Nasigang lawas yung Premiloy. Hindi. Kanabi si mabatsya ko. Ba, John? May pauyata ako sa imo. Kainit. Premium, nainitan ka sagot. Pero ako yung wala nainitan sa ginagaptan ko. Ang kutsilingon para ginasi mo, Premiloy? Oo. Kaya ara na sa imo, Lolo Ilyong, ang bato. Dapat ara man sa iya ang bayong ngay na. Oo, galido. Tadiging klaro mo na nga daan, Diwen. Kumalagan, hindi ko isunod mo ng bato mo sa bayong ko, ha? Kakakuya, ano na lang? Naka-bluetooth na yaw? Bala na ka mo gadwa, dira. Ang importante, ara na sa inyo ang panaming. Ano to? Siya.
padayon Premiloy. Kalawig na siyang lakat naton. Pero, abaw, doon pamatyagan ko ya Premiloy, doon ay ko yung ginakapoy. Kanami, gali isang binhatag sa ato ng gahom, no? Dasi na nataran ko? Oh? Ang akon, tiil daw si Patos na. Ang akon man, oh? Amo man. Oo, bro. Hala, dumayon ni Premiloy, yaw. Kung amo sina. Sige, padayon na nato ng paglakat. Oo. Ba, hindi. Ano na, oh? Baboy nga ang tingog daw tao. Hindi. Do nagapinuot nga ilong nilyong. Kani ko may dala tadi nga pang kuha pinuot sa ilong nga sina. Hindi, kalain siyang tulog kaya Premiloy. Hindi. Hindi. Doon sa lakayon niya kita. Nadumduman ko na Premiloy. Ano? Naging hambal sa akon si Diwin kagina. Ano ko no? Nga dapat ko no, gamiton naton ang orasyon naging tundo sa aton. Orasyon? Oo. Okay. Oo. Kita mo yung operto ka para di lang batian. Todo. Sige. Sige, plaster. Sige. Hari na, mau yatay kita ng kamot. Uyat sa kamot ko. Di mo na ginuwit ang kamot mo kina, kada ko bahaw. Hindi, ang baboy ho. Doon mapalapit lagi sa atin. Hindi. Muli ho. Kada ko dako babay ba? Daba kagida Premiloy. Daba ni penyong kukutom. Pero kung makakon din man kasang baboy Premiloy, kay mingi na nga makapalagyon ako. Agaman. Oo, kay ti siyempre iyawan sa usap si ulang ka na. Nauyatan sa ka, makapalagyo ka. Basta da. Ano siya? Boy. Sige. Morasyon na kita. 1, 2, 3. Kadami Premiloy yun. Nagpasik ka. Kadami sa pamatya ko Premiloy. Doon nagpasik pag... Hindi, ara ng baboy Premiloy. Doon mapalapit na sa saton. Bago-bago, yung aura. Oo, matod. Grabe nga baboy oh. Ano man, taluno na siya. Doon tayo na ako maigo Premiloy. Kadasig siya. Sige, baboy. Magsungay ka kay Premiloy. Hindi. Premiloy, kita ang abilidad mo. Agon ko na siya. Ihawon ko siya kag ipakaos mo. Ano ba? Ipaliksyon mo pa, haw? Hindi na. Ay, kasi paon ko siya. Hindi siya migo, Premiloy. Ano pa ganay? Asod-asod na siya pa. Grabe ba? Sunod siya sa galaw mo, Pelyo. Sumusunod sa galaw. Kuwan pa, shampoo sa buhok pa. Gisunod sa galaw. Sige, ikaw po, Premiloy. Si Pao ko siya. Katayan na lang kakasin, Premiloy. Karabas siya bangkil. Katalog siya bangkil daw. Hindi. Hindi daw espada. Atong bayo nga ginhambal ni Diwin sa ton. Ano siya? Oo. Abayo? Oo. Di belara sa bulsa mo, puta. Kuton ko sa bulsa ko? Oo, ara. Ari. Nakuha mo na Premiloy. Karina, puta. Kag magkuha siyang espada dira kay buno sa baboy gina. Magkuha mo sa espada. Wow! Grabe! May espada kag... Wow, grabe ho. Nag-iglakin sa katalong. Wow! Tara. Sige, Premiloy. Birahan ng baboy gina. Ay, busa! Wow! Hindi gid masarangan sa ngakon mga alagad. Kadasig sila magiyo gamit ang gahom nga ginhatag ko man. Apang nalingaw ako sa ila ginahimo. Daw nagalantaw lang ako sa teleserye. Ay, aksyon gali. Ay, maayo ba? Gamitan ko sila sang akon gahom. Tistigan ko sila kung masarangan nila ini. Ori! Tiwi, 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 tiwi.
grabe, Premiloy, abilidad mo, no? Nasarangan mo gidang baboy. Ang baboy lang to ya. Abaw, katigalon. Kung wala tong espada ang ginkuha mo sa bayong, way ka lang gikasarang, pro. Basta mga baboy ya. Pos na rin yung patsyon. Oh, kita mo, galing nagapok sa kilit sa kakawihan, no? Oo, basi mga sapat-sapat inahapro ay kung madlok sila, Premiloy. Sipa ko ganing leon. Patay mo ganitong sapat nga daw si Preberto ng itsura. Si Mundig mo tumatas to. Bro, kaya na natin. Hindi, nagatiyaw palibot. Ano yan? Hindi. Kadamo sa niyabok ka nag-ulan sa amo ni Prelyong. Ba, hindi. Si Prelyong way na. Hindi na si Prelyong nagkantuman. Ari ako dali, Premiloy. Ba, Ari ako dali. layo tagban ni Prelyong. Ari ako sa tupad mo, Premiloy. Ba, hindi. Ari ko ni Premiloy, katuin ko din. Nagduwa ang ilyong. Hindi. Hindi siya pagkatuin. Isa'y nakapamaagi sa kaaway, Premiloy. Maluhon ka sa akong kuligi ko diho. Nano ka ba di mo man? Hindi. Kung katuan mo na, Premiloy, kapahamakan ang matupan mo. Premiloy, makasawa ko, kuya, oh. Nano ka ba di mo man? Daulat ko sa ako ng mubin ng babae sa barangay na Isyaga. Hindi. Tapos kagin, Premiloy, kung makanto ka dito. Sa akon ka magpati, kaya akong tuod kay Ilyong. Impostor, ina ang nabalian mo. Hala, sino na sa tupad mo, Premiloy? Nabaryo kami itsura. Aswag. May naglutaw nga pirate nga ilyong sa tumagan ko. Hindi ko yung paritin, Premiloy. Tutuod niya nga akon. Nga, seryoso na niya nga bagay, Premiloy. Mapahamak kita dire. Ano mapahamak? Kaya na natin, Premiloy, tumigahom kita. Hindi, Premiloy. Anong himuon natin, ha? Himuon, yaway kumalukod kayo ng tsaksyon eh. Kung mo sila, Premiloy, gamitin sa ibugahom ang aras sa tupad mo. Kabitis. Hindi. Wa ang armas mo, Premiloy. Kagtiruha ang aras sa layong, Ilyong. Hindi. Maluhay ka, Premiloy. Basta ano matabo sa akon. Ginatintan yan lang kasi na, Premiloy. Hindi. Ako yung matutuon ng Ilyong, Premiloy. Magpati ka sa akon. Pariyugis lang ang ilyong, pariyugis lang ang tura. Ikaw, ha? Babatok ang sa akon. Impostor ka lang, Ilyong. Impostor, Ilyong. Hindi. Ako matutuon, Ilyong. Kaya nga, nagahigugma ko sa babae sa barangay na Isyaga. Palangga, kuya, si Katiren. Ha? Hindi si Katiren naging mo palangga. Ha? Ay, Juan, basta. Ginuhungot ko na, Premiloy, para hindi niya kita malimlang. Hindi niya bala kita maisahan. Para magpati siya. Premiloy, ako matutuon, Ilyong. Para ba siguro ko kung sino sa inyo matuon ng ilyong? Prelyong? Matuon si Prelyong. Ano? Hadlok na si Sakong, Premiloy. Madlagan na karon. Anong madalagan man? Why ko madlok si mo kaya ako matutuod ng Ilyong? Hindi, ako matutuod ng Ilyong. Gali ha? Karon, ari ang para sa imo ay dalaganon ko siya. Hindi ko siya maigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako masarangan. Hindi. Sa pagpadayon sang ilang nga pagpangita sang pinasahi nga bulong para kay Lola Basyang, maingkwentro nila ang nagkasari-sari nga kaaway. Sino si Lolo Ilyong? Sino ang impostor? Bantayan sa aton nga pagpadayon sang aton drama. Diri lang sa Naisyaga Joke Time Drama sa pagpangita sang bulong para kay Lola Basyang. PYGC Blind Drama. Nagasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan.
Panuhot kagkakapoy ang nabatsagan, magpamasahi ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang atong nga